Gipasigarbo sulod sa Subangan Provincial Museum sa Mati City, Davao Oriental ang hulagway sa mga balyans nga hangtod karon nagpabiling buhi ang karaang tradisyon sa tribo sa dakong bahin sa probinsya. Ang balyan umas nailhan nga babaylan sa Filipino usa ka tradisyonal nga kahibalo diin sa ilang tinuuhan duna sila'y gahom nga makigistorya sa mga espiritu sa mga mipanaw na og mga espiritu sa kinaiyahan. Pinaagi sa tabang sa ilang abyan kung espiritu sa ilang mga ninuno o mga espiritu sa diingon nato nga mo'y ilang kaabag sa pagpanambal sa indigenous communities. Ang photo exhibit sa balyan sang Davao Oriental iorganisa sa probinsyal nga gobyerno subay sa selebrasyon sa Museum and Galleries Month, National Indigenous Peoples Month ug National Indigenous Peoples Thanksgiving Day nga giablihan niadtong Sabado, Oktubre 15 nga molungtad hangtod Disyembre 15, 2022. Tumong niini nga mapakita ang kamahinungdanon sa balyan tradisyon ug ang panginahanglan sa pagpadayon sa bililhon nga cultural heritage. Sa karon dunay 24 ka mga balyans sa probinsya ang na-validate. Anam-anam na nga nangawala ang balyan tradisyon sa paglabay sa panahon. Busa buot sa provincial government nga madokumento kini ug manawagan alang sa pagpreserba niini. Gawas sa photo exhibit, makita sab sulod sa Subangan Provincial Museum ang mga hulagway sa tourist attractions nga ikapanghambog sa Davao Oriental. Dunay gipormang kuweba kun langob, duna say gitanom nga mga bakhaw sulod sa museo ug mga hayop nga makita sa Mount Hamiguitan Range Wildlife Sanctuary nga nag-inusarang UNESCO World Heritage Site sa Mindanao. Abli ang museo sa publiko gikan alas 8 sa buntag hangtod alas 5 sa hapon, Lunes hangtod Domingo. Eugene Hinutan, Newsline Philippines, Davao Region. Stay safe.